tutok ng katong. Antay ko na ni. Oh, naraday on ay baki din. Panuway anay, panuway na lang mo. Kaysa ulit na dong. Comment si Bet dari. Huli na daw. Kung kundri oh. Amo siya nag-comment, yes, kisa gayon si? Ibet. Sa ulit na dong. Ah. Okay, amo ni tutong day. Kung gireplyan nga. Unyara. Eh, panurot ang tuba. Bara to pagita tong asawaan ni Ron. Lala kita pinita. Dito mangita ni mo tong? Ito mangita. Ano man? Baka wala na higugmay mga asawa sa imo ha? Mao. Usa kol? Daghan na mo? Ano uya pod? Sige lang. Importante na ito ba? Baylo na lang asawa ng tuba. Ay, samdi ay. Sulan man.